So may buntag no. Karon isa na pod sa adlar pod kay gatrese na pod mi sa Picaseria namo. So magbisaya ra karon. So karon gatrese mi sa Picaseria kay gahapon nahuman naman to gani. Kay katong nyaging adlaw dito ta sa Picaseria karon diri na pud ta mag-tracer. So karon diri mga guys, karon sila diri na ga-tracer din sa Picaseria namo ga-harvester pod. So magdungan-dungan ron mo man kung sa man galing di ba? So ipakita sila ko sa inyo ha. Tara sila dito tayo. Yo, what's up ako? Tabang taglok-lok sa ako ron. Tingnan natin kung kaya ba. Libur na, libur. Isa pero Mercedes. Humana jud, uli na ta kay kapatag usa ni. Pila ka sako po? 25. 25 ka sako. Kagaulan no. Raro. Ano mga guys, sugay ulan gini ya. Pero at least na humana. Uli na jud. Hours later. So karon kay pagawas na tong mga humay nga tracer na gapon dayon nagsugod na pud og harvester. So karon mga guys ipakita na ko sa inyo ang giunsa nila pud labor no. Giunsa nila pud pagawas sa humay, gitaw ba motor or gikabaw gamit. So nagsugod na pud ta og harvester sa Picas nga area. So yo, what's up mga guys? Good morning. So welcome sa ato ang channel no. So sa di pa nato dugayon ato nang sugdan char. So tara mga guys.
Karon nakita ko Mercedes-Benz. Bilang nak pang 50 kilos. Pangdumog. Ya. Adi. Grabe eh. Manohon ni partner. Mano-mano lang. Wala, di na kabaw ron. Tao-tao na. Ay, pakita nga. Ini segatos kilos nila. Easy lang ba? Oh, yun o. Easy na. Oh? Hindi na bay, tanawa bay. Grabe. Ate, bangga. Sa mo na eh. Isto. Sugas ulan ay. Yo, what's up mga kuys? Kinahirang kinabuhi na mo dito sa probinsya. Yeah. Gusto na kayong ulan. Yo, what's up? Sudah ulan, so sakay-sakay lang sa ako karon. Pila yung nalibor? 5. So tag sa ano, tag 30. Ako jud. 50 tanan. Ako ano, kwarta na. Ano ay dali ra kay kwarta ay. Yo, what's up? Huwag na kayong tail mga kuys. Lagi mo ba ko? Baling ko sa pikas nga sakyanan kay Torayang Kabo yang gibuya na. Edit na kayo. Sana ako diri na karon. Kapayong ko kay masa ang cellphone. Ito ang camera, di ba? Yo, what's up? Yo, what's up mga koy? So, welcome sa ating vlog no. So, mo to. So karon ato diri na guro nato tapuson ning vlog nato karon. So, salamat sa mga solid na suporta. Salamat kay Lord kay ato ang kani nga area. So, mo to mga koy diri na area kay nakakuha siya og 75 kasako nga palay yon. Thank you Lord. Thank you kay Lord. So, salamat pud sa mga nagtabang no. Salamat kay mga sa solid nato nga suporta diha. Salamat ko kayo kay biskag inaron kuso kayong ulan so luoy ka tong palay pero at least okay na nakapagawa sa tag mga palay diniya sa nakita man ninyo. So ayun, salamat kay mga koy. So mo to mag shoutout sa ta para bago ta mag-end no. So shoutout kay Bob Works yun, kay Carbon, shoutout kay Koy, shoutout sa iyo Koy. So shoutout kay Jake Paler yun, shoutout kay Ariel Sumipat yun. Shoutout kay Ariel Sumipat, shoutout kay Ludaysa Lopez Laksamana, yun, shoutout sa iyo Kuys. Yun, shoutout sa mga Melendez family, shoutout Bacos family, yun. Shoutout sa mga Bacos, yun, Gomez family, Tagata family and Sinilong family. Tapos sa mga Cantago family, sa mga Cantago family, yun, shoutout sa mga Cantago family. Yun, salamat. So, moto mo Kuys, dili sa guro na to tapuson na tong vlog. Mga Kuys, so salamat sa mga solid na suporta. Salamat sa mga solid nga Kuys ato diha sa mga tropa nako nga wa ka kuyo nga vlog.
So shout out sa inyo dia, keep safe lang ta pirmi. God bless everyone. So if gusto ka sa akong mga vlogs, sa atong mga video nga buhay probinsya, no? So salamat kayo. If gusto ka magpa-shout out, you can comment down here. Char. Pwede ka mag-comment lang o shout out sa kuyog na ko karon nasa likod. Ito ang kinakusgang kabaw dire, no? Sa kinakusgang hayop dire sa Pilipinas, di lang sa Pilipinas. Isang dulon. Yo, what's up? Okay ra ka? Chill na tayo, chill. What's up? Kung bago lang ka sa kuang YouTube channel, pwede ka mag-subscribe o i-like ang notification bell para ma-update ka sa mga sunod na itong vlogs. Yun. Salamat kayo. Thank you for everything. God bless at all. Keep safe, guys.